Hazard map nga bunga sa usa ka research giapod-apod sa mga barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gilauman kini nga makaabag sa mga barangay aron makalikay sa sunog. Siluan Mirundina sa report. Hulyo sa miaging tuig, sunod-sunod ang mga insidente sa sunog sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gani base sa dato sa Lapu-Lapu City Fire District, misa ka og 36% ang gidaghanon sa mga insidente sa sunog sa Dakbayan sa tuig 2019, itandi sa tuig 2018. Formal nga gi-turn over sa taga-University of the Philippines o DOST ang mga fire hazard map sa matag barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Bunga kini sa panuki-duki sa University of the Philippines uban sa abag sa kahimanan sa Department of Science and Technology aron masuta ang mga dapit nga makuyaw sa sunog. Ang hazard map ang magsilbing giya sa matag barangay sa angayan nilang buhaton aron kalikayan ang sunog sa ilang dapit. Wala pong aksidente, lahat po ng sunog ay may dahilan, minsan kapabayaan, kaya po kaming mga bumbero, nandito po kami para magpaalala lang po sa ating mga kababayan sa Lapu-Lapu. Gibiding na malit mig dagko kay tangke niya, namalitag fire pump o namalitag kaning bomba sad sa tubig nga may pasaka pa do nga taas. In kaso kung doon ay sunog, ang community diin gi-identify na nato nga fire prone areas, doon na sila kaugalingon nga fire system. Uban ni June Solon, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.